Ikapulap na ko daghan kay babay. Ang uban diha magsige na ughay. Pero di ta pa kumpinsas mga spy. Maniidra na sila sa kong ka-fly. Ikapulap na ko daghan kay babay. Ang uban diha magsige na ughay. Pero di ta pa kumpinsas mga spy. Maniidra na sila sa kong ka-fly. I focus my mind, dual getting this dough. Bayari ko kung ganahan na ka magpatudlo. Ilaha kong gisunod kay kahiba ko sa agianan. Ang mga ugobs ako arang gikatawan. Walay day of 7 days. Sige ra ko paper chase. Kuha na kay tika, klaro kay mata. Ayag dool kung wanay sud ang pita ka. Ikapulap na ko daghan kay babay. Ang uban diha magsige na ughay. Pero di ta pa kumpinsas mga spy. Maniidra na sila sa kong ka-fly. Ikapulap na ko daghan kay babay. Ang uban diha magsige na ughay. Pero di ta pa kumpinsas mga spy. Maniidra na sila sa kong ka-fly.